Pipila ka masakop sa Piston, Cebu, uman sa Ama Sugbo, KMU, milusad og hamubong protesta tubangan sa Department of Agriculture. Si Chelo Valiena sa report. Panawagan! Kaunta! Ibalik na! Sa local government unit ang mga gobyerno na itong mga sakyanan. Nanawagan si Aldo Serat sa Alyansa mga mamumuo sa Sugbo. Kilusang Mayo 1 kun Ama Sugbo KMU tungod kay labing apektado karon ang sektor sa pamuo sa krisis sang putanan sa pandemya. Sa gibitbit nila mga placards, nanawagan sila og ayuda gikan sa kagamhanan. Samtang si Ronilo Gahator, Vice Chairman sa pinagkaisang samahan ng mga tsuper at operator nationwide o Piston Cebu, mihangyo sa kagamhanan alang sa libreng swab test kanilang mga POJ driver. Lain nilang hangyo nga data-datahan lang ang mga nag-ung-ung nilang multahan tungod sa traffic violations. Sa pagkakaroon, wa sila'y salapi nga ikabayad niini. Si Gahator adunay 3,000 pesos nga pending penalties tungod sa traffic violation. Nya, pabayron pa nato na ang ato diha sa panahon nga makabalik nagbiyahe ang atong mga kaigsunan driver. Nato istorya nga atong data-datahan sa mga kaigsunang mga driver sa pagkakaroon. Apan gitataw ni Attorney John Edu Ibanez nga lisod ang hangyo sa mga POJ driver. Hinuon gitun-an sa dakbayan ang pag-waive sa pending penalties sa dugay ng katuigan. With regards to the penalty, katong mga karaan na kaayo, ug unsay pwede mabuhat ato para pod makatabang ta sa ato ang mga jeepney drivers karon. Samtang ang Committee on Transportation sa Konseho sa Dakbayan, mipahibaw nga dili una pabayron sa usa ka gatos ka pesos ang matag POJ driver nga mangayo og team clearance atol sa one-stop shop nga bugsan ugma hangtod na sa pagkahuwebes. Gawas niini libre usab ang swab test alang sa POJ drivers. Kung kinsa ra may kwalipikado kay kung but pasabot kun sir kung daghan siya violation meaning kuan gina siya nga driver kanang badlungon gina siya. Uban ni June Solon, Chelo Valiena, Balitang Bisdak.